Base sa rekomendasyon sa IATF, 21 ka mga barangay sa Dakbayan Sugbo ang posibleng ipaubos sa granular lockdown. Ang Barangay Lahog ang nag-una sa listahan sa 21 ka mga barangay nuno sa mga kaso sa COVID-19. Nagpaabot pa ang barangay sa Lagda nga ipatuman, lakip na niini ang pag-lockdown sa sitio nga apektado. Aniya ang report. Sa listahan nga gipagawa sa IATF, nag-una ang Lahog sa 21 ka mga barangay nga giplanuhan nga ipaubos sa granular lockdown tungod sa 38 ka mga nagpositibo sa COVID-19. Apan ipadihang ni Kapitan Hazel Ann Moania nga 29 lang ang ilang na-record nga COVID positive gikan sa Hulyo 16 hangtod sa Hulyo 19 nga mausay gibasihan sa posibleng pagpaubos sa granular lockdown. Duha ka sityo ang gitan-aw sa barangay nga naay mga kaso sa COVID apan gidala na kuno ang tanan sa isolation facility sa SRP. Diri magud sa Barangay Lahog ang uban naay ubang barangays nga ari masud like sa Kamputaw kay ang Gorordo Avenue ang whole stretch from Immaculada to JY it's Gorordo but duha na siya ka barangay Kamputaw ug Barangay Lahog. Ang apas nasay mogamit og apas Lahog. Naghuwat pahinuon ang barangay sa Lagda nga ipatuman kun madayon ang granular lockdown din kadtong mga sityo nga apektado lang. Sa kinatibukan adunay 269 cases ang Lahog, 200 ang naka-recover ug 12 ang namatay. Ang katunga sityo nga naidaghan taas-taas gyud og number of positive cases motot siya mo i-lockdown bali o dili ingon nga tibuok Barangay Lahog i-lockdown. Samtang lakip sa mga barangay nga gitutukan ang Guadalupe, Capital Site, Talamban, Kamputhaw, Mabulo, Apas, Labangon, Basak Pardo, Poblacion Pardo, Cugon Ramos, Punta Princesa, Sambagdos, Quijot, Zapatera, Banilad ug Hipodromo. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.